Sa tulo kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, ni dahili hamilin mong dugo. Matag sa malabot sa lawas mo, kahapos kong sakit kiantos mo, kaluwasan ug kaayuhan na angkon ko. Sa tulo kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, ni dahili hamilin mong dugo. Mabungahong kahaponon mga igso. Matag sa malabot sa Okay, live na ta. Kumusta mo diha? Ako sa ni i-share igsoon. Kabalo na mo, pwede na mo mag-start og share. Pwede na sugdan ninyo og type at followers at highlights at everyone. Atong ipakatag ang pulong sa Ginoo igsoon. So, nahuman akong share igsoon. We have 51 viewers. Wa pa kabantay ang uban kay gipakuratan ako. So, wa sila mag-expect na mag-live ko karon tungod lagi kay nagpaayo ko sa kong tutunlan ba niya karon kay okay naman, no? So, salamat sa Ginoo sa laing higayon nga maka-live na ta kay gimingaw na jud ko ninyo. Mabungahong kaudtuhon Pastor James from Joa Araula. Okay. Mayong buntag, Pastor, God bless. Shout out ko sa Bulando family from Danray Capasio, Pagador. Okay. Praise God. So, shout out sa to ang mga subscribers. Okay, mga subscribers, followers na to, ang mga new followers, welcome kay Moninga page. Ato ang mga new viewers na to. Mga star senders, salamat sad kayo. And of course, thank you sa atong mga followers no nga inyuhang gi-invite inyong mga friends and loved ones ani nga page. Salamat kayo. Sister Aying Lynn, thank you. Mayong hapon naka-timing ra jud ko. Sige ra ko reply. I'll reply. Okay. God bless you. God bless you Igsoon. God bless you sister. Regards ko ni Aying. Okay? And kuan day no? Again, ang uban nga nagsiyog pangita sa akong live, pasensya na kayo no kay wala ko nag-live kay akong gipaayo akong tutunlan kay the more ko mag-istorya mura bitaw og masamad siya maayo. Mao na nga naghimo na lang kog mga short videos kanang mga reels, di ba kay mubo naman. Dili kay ko mahago ba. Apan karon kay murag madalada, mada naman. Mao na nga nag-live na ta igsoon. Amen. Good afternoon, Pastor, watching from Malaysia, Brother Kenneth Oilisa Basilio, one of our subscriber and star sender as well. Thank you, Brad. God bless. God bless. Salamat kayo. Okay? Ang Diyos magapanalangin kanimo. Kunya, sa makanunay, akong gi-shout out ang tanang nagtanaw karon mga OFW in different countries. Ang atuang mga seaman. Okay? Daghan kay mga seaman nga nagsigig message na ko mga igsoon nga naa nananaw daw sila no. Shout out. And of course sa katong mga naka-permanent resident na diya in different countries. Shout out. Namo sa akong prayer. And of course sa makanunay, shout out sa tanang mga piniriso sa lain-laing prisuhan. Shout out sa nako ang Kalapi Police Station dahil salamat kayo nga inyo kong gitugutan nga muwali sa mga piniriso ni aging. That was last Saturday, okay? Plano ko mubalik, okay? Kunya, shout out na ko ang tanang mga security guard. Security guard nga mga viewers na to. Salamat kayo, followers. Lain-lain mo nga destination or lain-lain mo nga lugar ba karon na asay, no? Asa man mo gibutang ni Lord, shout out, no? Na akong prayer ninyo makiguban. Shout out sad ang tanang mga
higala na to sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Army, nga nasa lain-lain nga kampo. Shout out. Namo sa akong prayer. And of course, akong i-shout out ang tanang mga kapulisan. Perminti na. Okay? Sa Camp Osmeña, Cebu, ang Mabolo Police Station nga nakabisita mi last time katong giduaw na mo si Brad Range. And shout out nako akong amigo da sa Camp Osmeña nga mga pulis. Shout out sa nako ang Tagbilaran City Barracks. Okay? Tanang mga kapulisan diri sa Bohol, akong i-shout out akong mga amigo, mga higala, mga amiga, mga ma'am and sir, pero dili na ako mo i-mention kay daghan kay mo mahurot atong time. Especially mention lang sa akong mga friends nga happy. Akong i-shout out murag ang happy sa Calapi Police Station, ang iyang apelyido is Daculio, if I'm not mistaken. And then Major, and then sa Loon Police Station si Major Ray Olar. Nag-message to siya nako last time kung kanusa daw kung mobalik dito sa Loon sa ilang prisuhan. Ako sang gi-shoutout among happy diri sa Clarin Police Station si Police Captain Sir Eliazar Milyumida. Unya akong gi-shoutout sad kanunay ang akong amigo nga happy nga nas kandihay karon among happy diri before nga si Police Captain Albert Sator. Ak shoutout sad ni Police Captain Jasper Reyes. Okay, ingon siya bay kani akong ihatag nimo bay kay remembrance nako, no? So nakiguban siya nako karon. Okay. Shout out happy sa Antiquera Police Station, akong classmate during my criminology days. Police Captain Jasper Reyes, ako sang shout out si Police Captain akong amigo si Onyot Introliso, Police Captain Renan Romulo, Police Captain akong Brad from Seyas Skeptron in Arms. Police Captain Brad Arms Sir Milioria. Okay. So shout out nako sad ang tanan nga mga PCR diri sa Bohol. Okay. Unya, shout out nako ang mga PNP life coaches, especially sa among head nga si Pastor Jonathan Apare. Okay? So, abante na ta, pwede na no? Start na ta. 145 viewers this time. Shout out dahil ang ato ang 100 ilan eh? 120 hapit na ta 21. Wait siya, no? Followers ba sa Mabungahong Kristohanon? Okay? So, bila niya. Ako sa hindi ko ron maibawaan ginako ba? 120? Okay. Shout out nako ang 120,000 followers sa Mabungahong Kristohanon. Pero hapit na ta 121 kay almost naman ka, 120,900 kape naman. So, maybe today, mo reach ta sa 121, no? So, akong gidayeg ang ginawa ng tanano, iyaharaman tanano, dili man ni, wala ko magsadya kay daghan atong followers, kundi nalipay ko kay daghan ang mas makadungog mga igsoon sa pulong sa Ginoo. Amen? No? Also, manatan na no, shout out na ko. Shout out din ako mga brad. Skeptron International, okay? Shout out na ko si Brian Postanes. Shout out na ko si Lord Leo Aventurado. Shout out na ko ang mga brad na ko, nga mga Skeptron family na ko, no, kapatiran. Ipataas na tungalan sa Ginoo kanunay siya, Skeptron in Arms. Kanunay ta nga kanunay nitong pakadak-an si Lord. God first, ano? Walay mahitabo nga long live kung wala si Lord. Walay taas nga kinabuhi kung dili na to apilon, isintro, ipauna ang Ginoo. Amen. Shout out sa nako akong mga amigo nga nasa Triskelion, Taugama P, sa Posans, and of course sa Eagles. Okay? Nga nangulitaw po nako kay, you know. Okay? So again, shout out mga subscribers kaning naka-green, no, nga heart. Thank you kaayo, no, sa kanunay nga pagsubaybay Luzon, Visayas, and Mindanao. Salamat sa iyong pagtanaw ug pagpaminaw. Mabungahong kahaponon kanatong tanan. And praise God kay ambot lang sa inyo hada og ning ulan ba apan diri sa muay igsoon sa Bohol ning ulan. No, so taas ng panahon ba nga sige lang init pero ning ulan. Thank you Lord. Okay? So while waiting sa uban igsoon, no? Let's pray. Atong i-welcome ang presence ni Lord. And anyway, before ta mag-pray, ang atong topic this afternoon is about kanabitang correction. Kanabitang, yes, about sa pagtudlo, pagbadlong, ha?
Usahay na yung mga tao ba nga, sigihan na natog badlong, sigihan na natog pahinumdum, sigihan na natog tudlo, pero dili jud maminaw. Pero mao ni atong bantayan igsoon, dili na to hawak ang mga sunod nga panahon sa atong kinabuhi, no? Dili na to hawak ang atuang higayon, kahigayonan, no? Mao na nga way kumpiyansa. Wata kay bawig soon nga ingon na balang kasulatan nga basin ba og kaning ang term ang gamit ni gahig ulo basin ba og sa gahi na tug ulo kay nagpagahi tag-ayob sa kadungog na ta og mga wali, nakadungog na ta og mga panghimangno. Apan wala gyapon ta patuo. Batayanan. Kay moabot ang time nga basin kuno og mahurot ba. Our God manggod igsoon is the God of justice unya. Yes. Kuan siya kanang taas siya og pailob. Puno siya sa gugma pero atong timan-an nga night time nga muhatag yun sa gustisya kana bitawng siguro nahimo na niya tanan nato nga gipahinumduman ta pero usay gahi jud kay tag-ulo, no? Mao na nga di ta makompensa kay basin sa panahon nga muhunat na ta ulahin na pud ang tanan. Amen. So mao na atong topic karon. So before we proceed, let's pray. Okay? Shout out din ako si Chief Gulo ang naghatag na ko ani na karon sa Clarin Police Station na nag-istorya mi ganina. So ako ang friend, a good friend of mine, police officer, nganing duty karon. Sir, shout out, mabot ni mo, shout out ha. Okay. Salamat kayo. Praise God. So let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another great privilege that you've given to us this afternoon. Thank you for the another opportunity nga imong gihatag kanamo Ginoo. Dili tanan Ginoo nay panahon nay gayon nga mamalandong sa imong pulong. Apan salamat kayo kay imo ming gitagag chance karon. And this time Lord God, I pray before me mamalandong sa imong pulong unas tanan Ginoo. Limpyohi among kasing-kasing, hinluoy kami. Kung nay mga butang sa among kasing-kasing karon Lord nga wala mi makabantay, wala day kanalipay pasaylo ami Lord God. Himoming takos, himaming angayan, mamati sa imong pulong, sa imong mensahe, Ginoo. Og samtang mamati mi sa imong pulong, tagay mi kasing-kasing madinawaton. Madinawaton sa tambag, madinawaton sa correction. Dili lang mo dawat kung dili mo sunod usab, Ginoo. Masinugtanon sa imong pulong. And of course, tagay mi kaalam nga langit nun, Ginoo. Kay nasayod kami kung wala kami kaalam, nagikan kanimo, dili jud na mo matugkad imong pulong, dili mi makakuha. Dili na mo mapalawman ang imong mensahe. So Lord God, this time we pray heavenly wisdom. And among gipangayo ang kalinaw sa mga unahuna og pagbati Ginoo nga ikaw lamang ang ma-focus, masentro sa among pagabuhaton karon. And this time we rebuke every spirit of destruction in Jesus name. Tanang mga babag sa kaaway di magmalamposon sa pangalan ni Jesus. I pray, I declare victory Lord God. Salamat sa kadaugan Ginoo. Ikaw lamang among gipataas karon Ginoo. Walay relihiyon maisa, walay pastor, walay tao mataas, walay pundok, walay simbahan maisa Ginoo. But it's all about Jesus Christ. Ikaw lamang among ipataas karon Ginoo. I pray to all of the viewers right now Lord, kutob sa makadungog ani, kutob sa maabtan ani nga live, kutob sa makapaminaw ani Ginoo, ipabati imong gahom, ipabati imong presensya, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo Lord God. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. Salamat daan again sa kadaugan Ginoo. Mao kini ang among pagampo amahan sa pangalan ni Jesus. Amen. This time we have 180 plus viewers. So naganaman na tawag daghan. Okay? And excuse me. Love. Gaya ko tubig lang. Okay. So again, shout out sa atong 120,000 followers sa mabungahong Kristohanon. Okay? And before pa kita magpadayon mga igsoon, I want to remind everyone to mention your friends and loved ones in the comment section and to type at followers at highlight like this, Mary Grace Tejero Cabihe. Thank you sister for typing at highlights or at everyone. At basta makabantay sila ba, no? Or pwede sad i-mention inyong mga higala yun. Salamat, love. Nani ko, love? Wow. Ay, butang sa lugar. Nagamay. Thank you. Okay? So, again, dili pa tayo mag-start, no? I-mention yung mga higala, Exxon. Mayo na makadungog sila ni. Labi na, if ever na amoy mga
Friends ba nga, sige na ninyo, pahinumdom. Sige ba, manimba ta ba? Sige na ba, mga lagad, tas Ginoo, pwede ka mo tambong o prayer meeting, babusta di igo, nagpalingog-lingog. Kani igsoon, nindot ni nga topic, no? Kay, as what I have said, dili tanang panahon, gikupta na to. Bisan pa man, ang tinuod igsoon, bisan pa man ang unya, dili, wata kay baon sa may tabo na to. No? So, mayo na nga, samtang napay higayon or makadungog galita og mga pagbadlong, dili gyud nato palabyon. Kay para naman na sa atong maayong kaugmaon. Amen? So this time we have 194 viewers. Hapit na kita mo reach sa 200. Good afternoon, Pastor. God bless you. God bless you more. Sister Brenda Gonzaga Dumdum Nakario. Amen, Pastor, from Surigao. Brother Christian John Gibertas. Okay. Good afternoon, Pastor. Watching her from Manlandag, Malungon, Sarangani Province. Nakalabay ko diha from Sister Laling Lanzo. Okay. So, mga brad, na ako na nga nagtanaw, no? Lunglib, kanunay, brad. Pwede na niyo mention yung mga brad na to, igsoon. Sige. Okay, maayon yung ngani ba, no? Okay? Hi, Pastor, please pray. My sister karon iyang biyahe para Jeddah. Sige, ato ni siyang i-appeal ako ni sa akong prayer, igsoon. Sister ni Mera Flor. Okay. Na mo biyahe og Jeddah. Mera Flor sister. Okay? Na mo biyahe sa Jeddah. Okay. Brother Dexter Gabiola, Longley, Brad. To God be the glory, Brad James from Inayawan, Cebu. Regards ko sa kapatiran na to niya, Brad. Okay? Nindot yun ang nang badlungon ta kay kana love ta nila, Pastor. Amen. Yes, kanang pagbadlong igsoon, sign na nga gihigugmata. Kay kung dili ta badlongon, gipasagdan ta. Amen? And I believe sad kanisan nga mensahe karon nga akong i-share igsoon is ako sa dang gigamit sa Ginoo or gamito ni Lord para mo badlong nato. Di ba? So this time we have 206 viewers. Proceed na ta. Longley, Brad, Don Custodio. Mayong hapon, Brad. Pastor, mayong hapon sa Brad. Longley, kanunay, uban sa grasya sa Ginoo. Okay? Start na tayo, igsoon. Okay, akong basahon karon mga igsoon. Ang teksto nga atong basahon karon, sinulat ni siya ni Haring Solomon. Kabalo na mo basta Solomon. Ari na sa panultihon. Proverbs or Proverbio. Okay? Panultihon, Kapitulo 29, versikulo 1. Listen carefully, unsa isulti ni Solomon. Ingon diri mga igsoon again. Panultihon, Kapitulo 29, versikulo 1. Listen carefully. Kung magpabilin kang gahig ulo. Ako ning i-post gapon, pero ako lang ning palawman og mayo, expound na kog mayo. Kung magpabilin kang gahig ulo, bisag makapila ka na badlunga, muabot ang higayon, nga ikaw mapukan og dili na gayud makabangon. Again, Panultihon, Kapitulo 29, versikulo 1. Nag-ingon ang balaang kasulatan. Kung magpabilin kang gahig ulo, bisag makapila ka na badlunga, muabot ang higayon, nga ikaw mapukan og dili na gayud makabangon. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balang pulong. Sunining taknaa sa kapunon gipanumduman ta sa usa ka maalamon nga hari nga ginganlan og si Haring Solomon. Nga niingon siya diri igsoon. Kung magpabilin kang gahig ulo. So, gi-address ni siya igsoon ngadto sa mga tao nga sige nagkadungog og pulong sa Ginoo. Sige nagkadungog og mga pagbadlong. Sige nagkadungog og mga koreksyon. No? Sige nagkadungog og mga pagtambag, pagmaymay, or pag-counsel, igsoon, no? Pero wag yun patuo, naglingog-lingog lang. No? Kadungog na siya nga gibadlong, ayaw lagi na buhata, kay di na maayo. Padayon ka nalulong sa makadaot nga bisyo, ikaw ra gyapon mag-antos ana pohon. Kay kung unsay imong gitanom sa imong lawas, moani ra ka ana. Ug ang consequence dili pareha sa sili nga mohalang dayon. Buwagi na lagi na imong kabit kay ikaw ray magsuffer ana. Ug di ka magsuffer ana imong anak ug imong apo magsuffer kay ang consequence moabot mulungtad hangtod sa tulo or 4 or 4 ka henerasyon. Ana bitaw.
Undangi na lagi na, sigig pamakak, sigig tago-tago, masakpan ra gyapon ka. Undangi na lagi na, kay wa malipay ang Ginoo. Ayaw lagi abusuhi imong lawas. Di ba? Mga nga ba, no? Daghang mga pagbadlong, daghang mga pagpahinumdom. Apan naglingog-lingog ra bitaw ta, no? Ato rang gipalabay sa pikas dunggan, usahay mga igsoon ay mga tao karon nga imong badlongon. Brad, mao ni undangi ni. Brad, mao ni ba? Brad, ba ni, no? Ang ilang tubag, ayaw kinsa man mo, Ginoo de mo. Ayaw kuhukmi ninyo, no? Maunay pagtuo sa uban. Sa diyang gibadlong sila, gipahinumduman, magtuo sila o gihukman. Wala. Gibadlong lang, gipahinumduman kay gihigugma. It doesn't mean nga gijudge ta kung gibadlong ta. No. Usahay mga igsoon, tungod sa garbo man po, God, maun po na hinungdan kaning garbo. Maun na hinungdan nga dili ta patuo, badlungon. Kaning garbo magtuo tag sakto ta pirme. Kaning garbo igsoon di na kaganahan maminaw sa uban kay ganahan kay nga ikaw ray paminawon. Bisag sayop ka kay tinuod mao na igsoon kita dili ta kabantay sa atong kaugalingong sayop. Apan ang ubang tao makabantay or makakita. Mao na nga mas maayo nang makadungog tag pagbadlong, pagpahinumdom, no? Gikorekta, mudawat ta, no? Kay matud pa diri ni Haring Solomon, kung magpabilin tang gahig ulo, bisag kapila na tagibalik-balik og badlong, kapila na tagibalik-balik og pahinumdom, kapila na ta nakadungog og wali, kapila na tagibisitahan, Bible studyhan. Pero sige lang tag, lagi unya ra, no, basta na ray panahon, ayaw kumpiyansa igsoon. Kay bisan ang sunod segundo sa tong kinabuhi, dili na to hawak. Amen. Di ta katag-an. Huwag kita kay bawa makamata pa ta ugma, no? Ay kumpiyansa. Once makadungog tag pagbadlong, mas maayo nga i-grab na to ang opportunity nga mutuo ta, maminaw ta. Amen? No? Kay nawa. Kay kung mapabilin na tagahig ulo, ingon si Solomon, Panultihon 29:1. Ingon si Solomon, no? Kung magpabilin tang gahig ulo, bisag kapila na tagibadlong gipahinumduman. Okay? Moabot ang higayon. So naadyo'y kinutuban. Mura bitaw og nay gitawag ultimatum, nadyo'y kinutuban ikson, moabot ang higayon nga ikaw mapukan, no? Unsa may sinonim anang mapukan, malaglag, no? Or mamatay, mapukan man na, no? Moabot ang panahon nga ikaw mapukan ug dili na jud ka makabangon, no? Dili na gyud ta makarecover, no? In other words, wala na higayon, wala na panahon pa nga buhaton nimo ang mga butang nga makapahimaya sa Ginoo. Wala na panahon pa nga mga lagad ka sa Ginoo. Wala na panahon pa nga magpagamit ka sa Ginoo. No? In other words, ulahi na ang tanan. Mao na mga igsoon, if ever makadungog tag pagbadlong, makadungog tag correction or pagpahinumdom, ayaw gid mo, una-unaan nyo, ayaw kung hukmi ninyo. Unyara, ayaw, unya. Ayaw kasuko kung gibadlong ta. Kay kung gibadlong ta, pasabot, gitagad ta, gihigugma ta. Kay kung wa pa ta, higugma, gipasagdan ta, nga maglunang sa daotang binuhatan. Kung wa pa ta, higugma, gipasagdan ta sa pagbuhat nga makalaglag nato sa unahan. Pero kung gibadlong ta, pasabot, concern sila sa toa. Kung gibadlong ta, pasabot, love ta nila, palangga ta nila, gitagad ta igsoon, gibalyo ta nila igsoon. Duol ta sa ilang dughan, maunang gibadlong ta. Amen? Usa na siya ka part of love, igsoon, expression of love, gikorekta. Amen? Usahay manggod mga igsoon, as what I have said, tungod usahay kay garbo bitaw. Labi na ni nga, anad ta nga kita may mamadlong, anad ta nga kita may mukorek. Pero kung kita koreksyonan, di ta mo dawat, dili na kinaiya sa maalamon. Tanawa, nakoy basahon rigsoon. According to Proverbs chapter 15, verse 5. Nagingon din mga igsoon sa kuan man ni siya, NCB version. Okay, akong basahon na. According to King Solomon as well. Ingon siya dire. Proverbs chapter 15, verse 5. Paminaw mo? Fools reject their parents' correction. Again, fools reject their parents' correction. Kani di aing mo reject o correction. Kaning mo ignore kung badlungon, masuko kung badlungon. Kinaiya na sa fool. Unsa nang fool? Aron dili kayo sakit kanang buang-buang, lain man gud ang buang na, no. Buang-buang, fool. Okay?
Again, fools reject their parents' correction. So once ang usa ka tawo na mga igsoon, i-ignore niya ang correction. I-reject niya ang correction. Ibaliwala niya ang correction. Masuko siya kung badlungon. Di siya mudawat og tambagan. Dili siya paistorya. Gusto ra siya nga siya ra ang paminawon. Kinaiya na sa fool. Okay? Buang-buang. But ang next line ni ingon, but anyone who accepts correction is wise. Again, but anyone who accepts correction is wise. Og si bisan kinsa nga mudawat og correction, maalamon. Ang tinuod ay nga maalamon igsuon, maminaw na. Mudawat. Okay? Open-minded. Dili magpabilib nga sakto siya. Ang tinuod nga malamon mga igsoon kay balo siya nga dili siya perpekto. Ang tinuod nga malamon mutuo nga sa iyang kaugalingong sayop na posibilidad nga di siya kita pero ang ubang tao makakita. Mao na tinuod nga malamon. Kay ang tinuod mga igsoon mao ni bisag unsa nato ka bright. Bisag unsa ka dako ang atong experience. Bisag unsa pa kinsa pa tang gigamit sa Ginoo. Ako galing igsoon daghan mo tambag nako. Open ko for correction. Akong i-consider ang tanang suggestion. Na mga opinion, akong asawa mo tambag nako uban. Na mga suggestion, akong open ko for suggestion, open ko for correction. Mudawat ko, ano man. Because for me personal, bisan gigamit nako sa Ginoo, igsoon, dili ko perpekto. Amen. Bisag gigamit pa ko sa Ginoo, daghan ng mga kriminal karon igsoon nga mingduol sa Ginoo kay gigamit ko niya. Pero dili ko perpekto. Still I need correction. Still I need counselors. I need some advices from others. Amen. Ang uban man gud ang problema kung sanay ta mangoreksyon, sanay ta mamadlong, kung kita ang badlongon o koreksyonan, di ta mo dawat masuko ta. Usay ang mo correct nato atong ingon self-righteous ra mo. Sobraan ra mo. Self-righteous. Wala nila self-righteous. Gi-correct ta. Wala man siguro dili man siguro ta badlongon. Dili man siguro ta koreksyonan kung wala tay sayop. Wala man siguro itaw nga nasa tarong nga pangunahuna mukalit lag pangurek nimo nga wa kay sa. Once koreksyonan ta meaning na sila nakita sa tua nga need i-improve na to. Nga need undangon na to, nga need i-develop na to. Okay? Kay aron makakita ta ako na ning balik-balik igsoon. Duha ka managhigala nga nangaon sa McDonald. Ngaon sila. Nag-McDo sila. Okay? Ang usa nga nagkaon igsoon nagkinamot man siya nya nay mumuho. Kanawa. Ang kanang naay mga mumuhang naong dili na siya kakita nga nay mumuho ang makakita. Una ang makita ang nasa tubangan. So usa lang na kasambingay nga sa atong kaugalingong sayop dili ta kita. Kung dili ang ubang tao may makakita. That is why we must accept correction. Amen. Dili ta magpabilib nga gigamit nato ko sa Ginoo sakto kog training. Kinsa man ka magtambag-tambag na wa man ka ka-eskwela Bible school. Kinsa man ka magtambag-tambag na wa man ka seminaryo. Kinsa man ka magtambag na wa kay agi. No? Kinsa man ka magtambag na ako nga ka-ultimo remo ordinaryo ako di ko basta-basta doctor of theology ko. Doctor of divinity. No? Bishop ko ikaw ultimo ra ka. Pero igsoon bisag unsa pa nay naabtan nimo di pagyapon na perpekto. Di ka perpekto. Kay si Lord na dyan ang perfect. That is why we need to listen, no? Open ta for correction, for advice. Kanang na mag-advise na to, no? Maminaw ta. Kay matod pa sa balang kasulatan, ingon si Solomon, ang malamon na tinuod, mudawat o koreksyon. Apan ang katuko ng mga buang-buang, dili na mudawat o koreksyon. Kay magtuo siya, eksakto siya pirmi. Gusto lang siya nga siya paminawon pirmi, pero kung siya ang insultian, di mudawat, dili na malamon. Ang tinuod nga malamon, open. Maminaw na siya. Kay iyang huna-huna, bisan pa og unsa na ko akong naabtan karon. Na ay, ako manggod mag-ikson mauni, akong prinsipyo mauni. Bisan pa og unsa ta ka dako og experience, taas na kay tagrado, pero naagyoy kasinatian sa uban nga wala nimo na sinati. Parehan ako. Maminaw, listen. Daghan kog nasinati nga wala na sinati sa ubang pastor. Pero daghan pod nga mga pastor nga daghan sila kasinatian nga wala ko na nakasinati. Mao nang maminaw ko nila. Mao nang maminaw kog mga wali sa uban
Kay gusto ko makakat-on sa ubang tao. Amen? Di pwede igsuon nga magsigiran tag istorya, magsigilan tag wali, magsigilan tag panambag sa uban, pero kung kita tambagan, di ta mo dawat, sayop na. Amen? Maayo yun ang open ta. Kaya as what I have said, ang rason nga nung open ko mao ni, yes, daghan kong experience nga na sinati nila, pero ang uban sad, daghan silang nasinati nga wapog ko kasinati. Mao nang maminaw ko nila kay gusto ko makakat-on. Amen? Ingana na igsoon, ingana ng mga character sa wise. I'm not saying nga wise ko, pero sanay lang jud ko ingana. No? Kay for me igsoon, gusto ko nga mas mo grow pag yun og maayo. Ingon sila gigamit na daw ko sa Ginoo. Gusto pa jud ko more, I want more. Gusto ko mas more ni Lord. Amen? So again, akong balikon igsoon, kinahanglan nga maminaw kita. Okay? Maminaw ta og mga pagtambag, paminaw mo dia, no? Dili kay mag-unya-unya ta, no? Sa tanan sad nga nagtan-aw karon, nga kabaw ka, kabalo ka nga nakay gibuhat nga dili maayo, wa malipay ang Ginoo. Unya daghan na nagsig painumdum nimo nga ayaw lagi nagbuhat, buhiin na. Biyain na, ayaw patuyang ana kay ikaw ray mag-suffer sa consequence pohon. Igsoon ay kumpensa. Kay kung magpabilin tanggahig ulo, dili kita maminaw. Kapila na tagibalik-balikan og correct. Pagpahinumdom, gitambagan ta, gibadlong ta. No? Apan sige lang yung tag-ingon nga, layo ra mo nako, no? Ayaw kong unihin ninyo kay bawo ko sa akong gibuhat. Kay na may uban nga na, no? Ayaw mo pagkataka diya kay bawo ko sa akong gibuhat. Di ba? Usahay na yung mga ingana ta usahay, bisag gibadlong na ta kapila nga higayon. Gipahinumduman ta, di gyapon ta patuo. Abi nyo maigsuon kung di daw ta patuo, kung magpabiling gahi ang atong ulo. Bisag kapila na tabadlunga, naay katapusan ng tanan. Ingon diri moabot ang higayon nga ikaw mapukan. Delikado ni mao ni, og dili na gayon makabangon. Okay ra og mapukan unya na pay chance. What if mapukan og mao matinuod ning giingon ni Solomon, og dili na gayon makabangon. In other words, wala na chance. Wala na higayon. Ulahi na ang tanan nga nakadesisyon na hinung ka. Ulahi na ang tanan, dili na ka pwede. Dili na ka pwede magpagamit sa Ginoo. Dili na ka pwede mangalagad sa Ginoo. Dili na ka pwede igsuon nga makabuhat og mga butang nga malipay ang Ginoo. Kay nga naman, di naman kakabangon, no? Mo na igsuon nga dili na to palabyon. Atong dawaton ng mga correction pagbadlong, lami nindot ding badlongon ta igsuon. No? Dawato na to, dili kay magpaunya-unya ta. Dili kay masuko ta kay gibadlong ta. Ngano malagi na nga nanguyab magkag dili Kristohanon? Ibaw naman ka nga dili magkauyon ang kahayag o kangit-ngit. O dili lagi, kay bawo ko sa kong gibuhat ma. Pastor, kay bawo ko sa kong gibuhat. Pa, kay bawo ko sa kong gibuhat. Ako ning kabigon, kay bawo ba ka nako, matured nako, matured. Matured sa imong mata, daghang ingana, pero disguido sa unahan. Ngano man, it's unbiblical. Ang balang kasulatan ng ingon, ayaw pakigihiusa sa mga dili magtotoo. Mao na mga igsoon nga, if naay mo badlong na to, maminaw ta, no? Atong i-consider ang mga suggestion, ang mga unsa may gisulti sa ubang tao nato. Kay kana kay gisultian ta, gipanumduman ta, gibadlong ta. Na sila'y pagtagad nato, no? Kana bang gibalyo ta nila ingon nga ilang higugma unya kana bitawng concern sila sa kahimtang nato. Mao na nga dawato na to, no? Dili kay mag-unya-unya ta masukot ta gibadlong ta, no? Ayaw igsuon kay ngano man basin mo abot ang higayon nga maupay pagdesisyon nimo nga sige ako na ning buhian, sige magpagamit nako sa Ginoo, sige mga lagad nako sa Ginoo, sige mauban akong simba nimo mapa, mauban akong simba lab, mauban akong simba, pero dili na pod pwede kay gingon dire basin mo abot ang higayon nga ikaw mapukan og dili na gayud makabangon. Now the question is, kanus-a day ta maminaw og tambag? Kanus-a day ta maminaw og bagbadlong? Ang tubag karon. Karon ang saktong panahon nga maminaw ta kung naay magwali, maminaw ta kung gikorekta, maminaw ta kung gibadlong ta,
maminaw ta kung gitambagan ta. Kay to kana kay gihimo na nila nato, gihigugmata nila ug labaw sa tanan, concern sila sa atong kaayuhan. Kay kung magpabilin tang gahi kay ulo igsoon, gahi kay tag ulo ba? Wampoy ulo nga humok no. Magpabilin tang magpalingog-lingog lang ta. Ipalapos lang nato sa pikas dunggan ang pagbadlong sa tong bana asawa atong ginikanan. Sige lang tag unya-unya. O lagi ako kay bao ko, ayaw ko sulti eh. Nga naman na usahay ng mga bright. Pero wa ta kay bawo igsoon. Nagingon na balang sulatan. Moabot ang higayon nga ikaw mapukan og dili na makabangon. Okay rag mapukan nga makarecover pa. Ang sakit kay mapukan og dili na makabangon. Igsoon na ay example igsoon sa usa ka true story ni siya no. Dili na ko i-mention usa ka alagad sa Ginoo. Nga naa siya yung people nga, adik-adik ba? Kuyaw kayo yung people kay di kuman niyag suyop, basa og Biblia. Kuyaw kayo, bugoy kayo niya. Sige nagpahinumdom nga, biyahe lagi na, wala na. Kanang bugoy nga yung people ba, no? Sige pahinumdom sa alagad sa Ginoo, mauna, hantod na disgrasya. Niya sa pagka-disgrasya niya nga hapit siya namatay. Anang motorcycle accident ba? Samtang dito siya sa ospital, sige siya daig sa Ginoo, pero sa diyang naayo na himbalik na pud sa binuhatan nga dili maayo, hangtod niabot ang higayon nga naligsan siya, namatay gud siya. Namatay siya nga wa kabalik sa Ginoo. Mao ni akong gimin. Kanusa pa man day ta mutuo og pagbadlong. Kanusa pa man ta mutuo kung tambagan. Kanusa pa man nato undangon ang kanang i-ignore bitaw nato, kanang kanusa man nato sundon ang mga pagtambag, pahimangno sa uban nato, sa ato abang pastor or sa ato abang ginikanan. Kanusa pa man nato na tumanon. Sa panahon ba nga ulahin ang tanan? Sa panahon ba nga mapukan na ta nga dili na makabalik? Igsoon again kung naamay pinaka the best nga panahon. Karon ang takna. Karon ang takna nga motubag ta sa tawag sa Ginoo. Karon ang takna nga magpagamit ta sa Ginoo. Karon ang takna igsoon nga maninuod ta nga mga lagad sa Ginoo. Akong balikon igsoon sa akong gi-share during my previous live. Kanusa pa man day ka manaad sa Ginoo. Kung nana ka sa ospital nga naka-oxygen na ka, or kung nana ka sa sulod sa prisuhan nga nagilak-hilak na ka dito pero nana po ka sulod sa prisuhan. Or ang sakit nga pinakasakit nanata sa lubnganan nga wala na joy panahon nga makadaig tas Ginoo. Igsoon, dili na to palabyon ang matag higayon. Dili na to palabyon kung naatay madunggan nga mga pagbadlong, mga koreksyon, mga pagtambag, dawato na to. Dawato na to ug atong sundon kay ngano man ebidensya lang na nga gihigugma ta, gitagad ta og concern sila sa atoa. Labaw sa tanan concern ang Ginoo nato. Amen. So, usa ka pagpahinumdum kanato sa pulong sa Ginoo nining kapunon nga dili gyud ta magkumpiyansa. Dili ta magunya-unya. Dili ta magingon-ingon nga kay bawo lagi ko basta mo kuan ako sa Ginoo no, ayaw. Kay wa ta kay bawo sa sunod ugma. Sunod segundos tong kinabuhi, dili na to hawak. Amen. Now is the best time nga atong pamalandungan ang mga pagbadlong na to. Now is the best time or the best moment nga atong pamalandungan tong mga disiplina no. Unsan tong mga pagmaymay nato, no? Ang mga koreksyon, katong gitambagan ta, katong gidasig ta, katong mga wali nga atong nadungog, mao ri saktong higayon panahon nga atong pamalandungan. O this is the best moment nga mo response ta. Mo response ta sa word ni Lord. Kay nga naman, kay basin sa panahon nga mag-unya-unya ka or magpagahi ta, ulahin na ang tanan. Amen. Igsoon, gipangita ka sa Ginoo, gikinahanglan ka. Magampo ta. Hallelujah. Lord God, salamat sa imong pulong ning taknas kapunon imong gi pahinumduman Ginoo nga dili kumbensaan ang panahon. Imong gi pahinumduman nga dili na mo hawak ang among kinabuhi og dili sad matag higayon amo.
Lord, I pray nga kanunay jud ming open, aside nga open, mudawat og correction, mudawat og tambag, musunod usab Lord God. Dili mi masuko badlungon. Dili mi masuko koreksyonan, kung dili ikalipay namo. Kung badlungon mi, ikalipay namo. Kung makadungog mi mga wali nga sakit, ikalipay namo. Kung naay mo correct namo nga bisan sakit kay makaayo man namo. Sakit pero para langit. Ikalipay namo ang mudawat sa pulong nimo Ginoo. So Lord, right now I pray nga kani nga mensahe Ginoo, mao ni hinungdan nga mo commit jud mi nimo. Mao ni hinungdan nga tinud-anay jud mi Ginoo nga magpagamit nimo. Mao ni hinungdan nga dili mi magpaunya-unya. Dili mi magpalingog-lingog sa mga pagbadlong, kung dili mo tubag mi, mo response mi og maoro ng saktong panahon nga mamalandong mi og maninuod mi nga mga lagad nimo Ginoo. Kaya ang unahan, di na mo matagna, Ginoo. Bisan ang ugma, dili na mo matagna. Wala gami kabalo kung makamata pa ba mi ugma. So karon, Lord God, now is the best moment nga mo decide me. Nga magpagamit nimo, mga lagad nimo. Nga maminaw sa imong pulong, Ginoo. Kaya ang imong pulong maghatag og kaayuhan kanamo. Kaayuhan og maghatag og paglaom, maghatag og kinabuhi. Hallelujah. Thank you, Lord. And this time I pray to all of the viewers, Lord God. Kung naa may mga viewers karon nagtanaw, Lord God, nga naa sila yung mga gibuhat nga wa ka nalipay. Unya kapila na nimo sila gikonbiktar. Kapila na nimo sila gipahinumduman. Unya nagpagahi, Ginoo. Lord, tabangi. Tabangi sila, Lord, nga mo decide na gyud sila nga mo sunod nimo. Mo decide na sila nga ilang buhian ang angayng buhian. Talikdan ang tanayng talikdan. Kalimtan ang angayng kalimtan, Ginoo. Og mutuman sila sa imuhang kabubuton, Lord God. Maglakaw sila subay sa imong plano. Kaya ang panahon, dili na mo matagna, Ginoo. Lord, I pray, nga imong mga kanakan karon mahimo gyud silang masinugtanon nimo. Bisan usay sakit ang pagbadlong, sakit ang imong pulong nga pagpahinumdom, apan dawato na mo ni gagaan sa dughan. Tungod kay para rapon ni sa among kaayuhan ug sa hayag nga ugma sa unahan. Dalaygon ka, Ginoo, sa walay katapusan. Salamat sa imong mensahe. Salamat sa imong presensya. Salamat, Ginoo, nga imong ming gipahinumduman nga dili mi angay magkumpiyansa kay ang panahon dili na mo matagna. Kung dili karon ang saktong panahon, Ginoo, nga mudawat mi sa imong mensahe. Mo decide mi decide mi nga mga lagad jud nimo nga tinud-anay, dili mantinilra. Tinuoray, Ginoo, dili taphaw-taphaw ra, Ginoo. Kaya nag-ingon kasi mong pulong nga dapat kang igugmao na mo sa tibuok namong kasing-kasing, Ginoo. Salamat kay Ginoo, dalaygon ka sa walay katapusan. Again, i-bless na ng viewers karon, Lord God. Aduna kami kasing-kasing nga masinugtanon gyud kanimo. If ever makadungog mig pagbadlo nga pinasikad sa imong balaang pulong, dili mi magduduha sa pagsunod. Kay para na sa among kaayuhan, Ginoo. Salamat kaayo. And this time, Lord God, we continue to pray sa mga OFW, mga seaman, mga naka-permanent residents, Lord God. Padayon ka pagkupot silang kinabuhi, Lord God. Padayon ka, pagtagbo silang paginahanglan. And I pray for promotion in Jesus' name. And of course, Lord, I pray nga dili sila malipat sa blessing. Makalimot sila nimo nga mao ang blesser. Apan tuguti, Ginoo, nga taliwala silang kabisi, ilang atimanon, ilang relasyon nimo. Dili lang mabisi sila nga magsigig tigom. Kwarta, material nga butang kay kanang tanan mabiyaan ra, Ginoo. But let it be, Lord God, nga ilaha jong i-priority ang ilang relasyon nimo. Because at the end of the day, dili kwarta ang maghatod namo sa kinabuhing walay katapusan, kun dili ang among relasyon nimo. Lord, I pray nga ibalyo kanila. Ingon nga ikaw ang tag-iya sa panalangin. Kay kung makita nimo, Ginoo, nga kamao sila mo balyo nimo, mas the more pagyud nimo sila i-bless in Jesus name. And of course, Lord, I pray maayong panglawas nila, Ginoo. Kay dili lalim magkasakit nga layo sa pamilya. Maayong panglawas, divine protection, good health kanunay in Jesus name. Thank you, Lord. And of course, this time, Lord God, I pray sa tanang nagtanaw karon, Lord God. Unsa man ilahang mga problema karon nga giatubang, ilang mga struggle, ilang mga battles, Lord God, ilang gipas-an karon nga bugat, Ginoo, tagaig solusyon. Tagai og kasulubaran ang ilang gipas-an karon, Ginoo. Imong palihokon ang imong milagro sa dapit sa ilang kinabuhi karon nga nagkinahanglan silang milagro gikan kanimo in Jesus name. I pray for healing, Lord God, kung naay nangita og kaayuhan sa balatian, either sa physical and emotional. I declare healing in Jesus name.
I declare peace, Ginoo, sa nagkinahanglag kalinaw. I declare unity, salvation for their whole family and relatives. And sa kinahanglan og trabaho, Lord God, I declare more opportunity sa mga trabaho in Jesus' name. Sa mga nagnegosyo, Ginoo, I declare prosperity, blessing, palambua, pauswaga, Ginoo. And I pray nga dili ka malimtan nila, Lord God, in Jesus' name. Knowing that you're the source of blesser. And sa mga nag-struggle sa financial, Lord God, I declare financial breakthrough in Jesus' name. Tanan-tanan, Ginoo, unsa man nilang giatubang karong problema, tagaig solusyon, Ginoo, in Jesus' name. Tagaig milagro, Ginoo, imong ipabati, ipasinati ang kaibulungang butang nga gikan kanimo. Lord, thank you. This time among ang kuno ng kadaugan, ang kuno namong panalangin, ang kuno namo ang pinasahi nga grasya kay bulungang butang nga gikan kanimo. Ang kuno namo uban sa dakong pagtuo, amo kini gipangayo amahan, gipasalamatan kini namo daan, pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga mao among bugtong ug personal nga maluluwas. Amen ug amen. Hallelujah, praise God. That's all for this afternoon, mga kaigsuunan. We have 250 viewers. Sa mga na-late, no? Replay lang mo. And ako na nang i-end igsoon. Idulol na po niya kong anak. Kanina akong anak. Maroon ni kayo matumuduol. Isa ni kumana. Tanawa. Oh? So, that's all for this afternoon. See you again next time. Makalugar ko, no? Unya, even though ako na siyang i-end na kay manaman ta, I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones in the comment section. Yeah. Just please invite your friends to follow our page, okay? Thank you dahil, no, mga subscribers, mga star senders, mga followers, mga new followers. Welcome kayo mo. Atuan no? So this time, akong ibalik tanang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Diyos. Siya lamang ang angayan, no? So this today, I declare breakthrough, blessing, pabor ni Lord. This is gonna be a fruitful day, blessed day sa matag usa nato, tanang buhat sa iyong kamot panalanginan sa Ginoo. Amen? So again, that's all for this afternoon. Dungog himaya kung ibalik sa tumbuhi nga Dios. Siya lamang akong giisa kanunay, walay relihiyon maisa, walay tao, dili akong kagalingon. It's Jesus Christ. Amen? So, kita ta balik. Igsoon, pohon. Next time, mga basinon niya or sunod. Basta na ako'y lugar igsoon, I will grab that opportunity as what I have promised para makashare ko sa pulong sa Ginoo. Ampo, amping takanunay. Abante, para sa kamayaan sa Ginoo. God bless everyone.